everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Ladin! Kung nagpaminaw man ka na ako karon, palihog! Paminawa nga ako mga pung! Kay malaot ka lang, uban nila! Doon lang gikos ni mo tangan sa lawom kaing bito. Din, ipatibugsok ang lungag ni paingon sa ilawom. Ug atusan ko usawan sa langob sa latrangka. Maunhan ko pa sila. Maunhan ko pag ito na sila. Kay ari kong patighug sa lawom nga bito. Nga naghinagdan pagpaingon sa ilawom kaing bahin. Binsoy! Hain ka, Binsoy! Huwatong taon ang si Binsoy. Kay tingaling to sa loyong bahin na to. Basig nagtubag pagkatuog sugo sa lawas. Usa ka to? Kinsa man tong murag mitig ha? Hala! Si Leroy! Biligdas! Namatay! Usa! Niya ang kriminal sa palibot agaon! Ang damay niyo kagalingan! Pangitaan niyo ang kriminal! Pagdali ka mo! Lihop na yun ka mo! Tura ang kriminal! Nalagan sa suga! Minagan! Pusila niyo! Tirahi! Tira! Tuksa ninyo! Pangitaan ang kriminal o patya! Huwag makuha! Kahit lang kawag tagagon! Dilisan mayo nga musungasong kamo. Unsaon naman lang og mga hurot kamo. Kini si Leroy. Unsaon naman eh. Mayo pagkatusak ang iyang dughan aning tinalinsang sangas kahoy. Uy! Patay! Patay! Nanini! Usa man? Patay! Klaruha ko no? Uy! Mahiboy! Klaruha og patay ba? Tagaon! Oh, Tagaon birelyo! diin ka magikan, Besoy, ha? Ay, kuan, dito ko sa unahan ay. Nahita ko dapit ba nga, kuan, makatubag sa akong sugo sa lawas. Naglain mo gud akong tiyan. Bensoy, nakapatay na sa kriminal. Kung magdanghag kita, inig-abot na to sa nimutangan sa ilhanan kundi ito ang mga bahati. Sakto sab nga wa na tayo mga hinanip. Dili ka na mahimo. Dili agawon. Kinahanglan mag-inaptek ta aron mapatay ta ang kriminal. Hala, sige na ka mo. Padayon ta sulahan. Stoy! Sige na, tala ka mo. Padayon ta niyo sunahan. Dili ko gusto mapakyar sa ako mga tinguha sa bahan di Bensoy. Dili. Makalaom ka nga dili ka mapakya sa gawon. Ako nang ipasalig nimo. Ang kriminal mo'y atong mapatay. Stoy, Bensoy. Agawon, ano agawon? Dili. Nalay nga rin, iwagi ka ni Mapa. Kaya akong imontar na ning lapad nga bato din. Dunay disenyo sa cross nga pinatuad og kolor ito. Kusog din. O, agawon. Isa ha. Diyan akong flashlight oh. Halder. Iwag. Lagi. Ano yung Mapa? Kinahanglan ta kining estudyohan kay di ana magyuta ning ilhanan. Mao na to kining dapita. Dalawa. Ninduta kang tan-aon sa mga bulawan, no? Sir Virgilio? Gilak-gilak man ang tingaling age? Tinuod ka na. Og naghinam-hinam nagyud kong makita ang tinumpi-tumping mga bulawan. Og nagpasad nga mga diamante. Pero, ang kriminal, agaon, kakumpetensya mo siya sa pagkuha sa mga bahandi. Dili simula post. Tugod kay barugan ko ka. Og alang lamang sa usa ka binipuwerte ang maong mga treasure. Mao ba? Ako lang ang ngayang malagiyan din. Ako,
Ako nga usa ka binipuerte. Ano? Unya gaon. Kung ang kakupitin siya mo sa pagkuha sa maong bahandi, o sasab siya ka, bineferte? Usa! Unsaon naman lang, kung ang kriminal, nga wapagid nato maili. Mao di ay sira nito, bineferte. Ngano bang mao magkanay ni Santop sa imong huna-huna? Ngano, Bisoy? Pagduda ba lang ba? Dili ba bag-o ni ang atong pagduda nga siya gid ang kriminal agaon? Ato sa hoso na. Wa ko'y pagtuo nga siya. Mas nagtuo pa kung si Eliakim mao'y kriminal. Ha? Si Eliakim? Sultihan talaga, Bisoy. Nga bisag si Ranito. Dili siya angay manag-iya sa mga bahandi sa kasaysayan. Kay kutob sa apelyido lang ang iyang pagkabinipuerte. Unsay buot mong ipasabot, ha? Sir Virgilio? Unsa? Gusto na! Sige, pagutan na. Ay, naghiskuti ka ng bahina. Kay sinuhulan talang ka, wa kay angay nga magsusi. Tinsa ka god? Ha? Unsa ka god? Sorry. Sorry kay kayo, Sir Virgilio. Sige na. Iwag na! Iwag. Taro nga! Kay padayon ta ang pag-estudyo sa mapa sa karaang kasaysayan. Oo, agaon. Yan niya. Bil mo, Binsoy, dili na ko gustong makadungog pa ni adto pag-usap. Sir Virgilio. O gusbon ko ang pag-ingon. Kutob sa apelyido lang ang pagkabinipuerte ni Ranito. Wa na'y lain pa. Ana ra sa kutob niya. Sir Virgilio, Eh, nakabati ka ba na ako, sir? Kinsa karon nanawag? tingog maruni. Eliakim agaon? Eliakim! Nagtinguha ka kayo dahil sa mga bahandi! Ha? Sultihan talaga daan! Na nagpaabot ninyo sunahan, mauwag kamatayon! Hello! May tinguha ka gayon kay misunod ka magyud hangtod din sa suod sa langop. Nga sa ato pa, nagtinguha ka gayon di ay sa mga bahandi! Ipamuong ko na, nga ang lawas ko lang mao si Eliakim, pero ang kalag na nagmando nini, mao kang Draco, ang labing bangis na taos kasaysayan, na mao ako, Virgilio Binaperte. Pakita og dool nga sa amon himutangan! Ayaw pagtago kung hain ka man karon! Ihatag ko na ninyo ang inyong ipakita. Ayaw na ko mapag-uusap kong panahon na rin estudyuhan ang mapa. Usa? Karon gidayon, ipakita ko ninyo. Ilabi na gini mo, Virgilio, ang mga bahandi na gusto ninyo makita. Ayaw kaming lipata! Ayaw kaming liglaha, Eliakim! Ako si Draco Garces! O kaya, ihatag ko na nga kung gisaan. Sa ngalan sa gamhanang anito, nga mao na karoy na nag-iyan ini. Uy, alala! Mitayaw ka Usa ka to! At mga makay kanin! Mitayo ka nga no magkakili! Mitayo ka palibot! Patay na tali! Unsa bro na? Patay na rin! Mitayo ka palibot! Agaon. Sir Virgilio. Nga naman eh. Unsa may buti pasabot ini. Bensoy, usaman, tinuod yun ka nga. Si Eliakim mao ang bangis nga Draco sa kasaysayan, ha, Bensoy? Abot lang. Ayaw ko kuniti. Papatay mo! Ay, magkakong bato! Nanganingit! Ay, trawa! Nadag ko kayo mga lahog na bato! Mga bato! Dagan ka mo! Dagan ka mo! Ato ko pumingon sa ibabaw! Huwag jutay! Dali! Dagan ka mo!
Uy! Uy! Ayan! Oh, hala! Mga tinumping bulawan! Sula sinagpasad ka na kamadiran eh! Kadagan sa mga bulawan. Kadagang mga diamante. Madalo! Agaon! Agaon, Aurelio! Oh, Bisoy! Tanawa! Nagilak! Kadagan! Kadagan! Kadagan. Nakilak-kilak na! Kadagan na! Dagan kayo ang mga tinumping ang Nagagilak na. bulawan, Agaon! Tanawa! Oh, mga diamante. Oh, nagpasa ng dagan kayo mga diamante! Oh, tinuod ka na. Oh, ako ka ng tanan, Bisoy. Ako ka na. Nakabati ka. Ako ka ng tanan. Agaon! Nay, nagmarugsa! Sa tuwa-tuwang bayan ang nagtumping bulawan! Oh, sa... Tara mo, Agaon! Oh, Ato na klarohon. Sabra! Sama na. oh, Hala! oh, sa... Agaong Sir Virgilio! Tanawa! Kanang nagbarog diya sa unahan. Si Eliakim ka na! Oh, sa... Tanawa! Hala! Oh, Nagdupa siya nga. Naghangad. Og gipiyong niya ang iyang mga mata. Bitaw! Dili. Dili! Dili ka mahimong managiya diyan ng maong mga bahandi. Eliakim! Dili! Tungod kay ako lang maoy sa angayan. Ako lang ang angayang managiya diyan nga usa ka pinipuerte. Agaon. Hala. Wa gid siya maminaw ni mo agaon. Tara! Wa kagid niya tagda. No? Ugod siya mulingi gani. Uy, Padayon gyapon siya nagdupa. Unya, naghangad. Nagpiyong iyang mga mata. Yung sabra tawaran shit! pero na! Buset! Oh! Eliakim! Ako lang mo yung ngayong managiya diyan ng mga bahandi. Busa pahawa niya! Nakabati ka ba? Pahawa niya! Ay, mga sago! Paminaw ka mo! Rapiduhan ninyo sa inyo mga kargada ka ng mapangahason nga Eliakim! Tirahin ninyo! Sige! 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 Sige ba? Uy! Wa siya maunsa! Bitaw na! Mao man ang gihapoy ang gibuhat agaon. Sabra ko ba doon? Usa kini! Siya yun ka? Siya yun ka? Mao ba ka? Siya ka si Draco sa karaang kasaysayan? Unsa? Uy! Hala! Usa ka! Hala! Ang kriminal na Agaon! Tirahin na yun! Pusilan ninyo! Naigo agaon! Naigo ang kriminal sa pagpusil sa atong mga tao. Tara, Bisoy! Tara! Lulod ang nahibaan sa kriminal! Kung si Kinsa ka man, mamatay ka gayon! Dali! Pagdali ka mo, lulod to si Bisoy! Iwagi! Iwagi ang miligdas ka kriminal! Iwagi, Bisoy! Laro ha! Sir Virgilio, yan na. Oh, Agaon! Uy! Siya di ay ang kriminal! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.